Maayo ang Ginoo og sa padayon nga pagtuon nato sa pulong sa Ginoo sa First Peter chapter 2. Last week ay natapos kita sa First Peter chapter 2 verse 1 kung saan dinhi gihisgutan sa pulong sa Ginoo o sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter ang mahitungod sa pagka-born again sa usa ka tawo. Matod pa din sa verse 1, tungod kay nataw na kamo pag-usab, biyain na ninyo ang tanang matang sa pagkadautan. So, speaking of born again, nataw pag-usab ang atong espiritu nga namatay tungod sa kasalanan. O ang gisunod dayon ni Peter, matod pa din ayaw kamo pamaka o pagpakaron ingnon, ayaw kamo kasinang o pagsulti o dautan batok sa inyong isig katawo. Purihin ang Panginoon. Si Lord ang manalangin sa pagkabasa sa iyang puno. So sa 1 Peter chapter 2 verse 2 kung saan kita magsugod, matud pa din ni Apostle Peter sama sa batang masuso. So banggit niya din ang usa ka bata nga masuso daw nga nangandoy sa gata sa iyang inahan. Panganduya usab ninyo ang lonsayng gatas nga espirituhanon aron motubo kamo hangtod madawat ninyo ang hingpit nga kaluwasan. Verse 3, karon nga nasinati na ninyo nga ang Ginoo maayo gayon. So dinhi gikumpara ni Apostle Peter ang pag-desire sa usa ka Kristohanon sa pulong sa Ginoo ngadto sa usa ka bata. Batang masuso nga nag-desire sa gata sa iyang mama, sa iyang inahan. Sama sa batang masuso nga nangandoy sa gata sa iyang inahan, panganduya usab ninyo ang lonsayng gatas nga espirituhanon. So asa gikumpara ni Apostle Peter ang pag-desire sa usa ka Kristohanon sa pulong sa Ginoo sama sa batang masuso nga kung gutom mo na gani magsiyagita gina maghilaka gina para makasuso sa iyang mama, sa iyang inahan. So paano gikumpara ni Apostle Peter ang Word of God? Gikumpara ni Apostle Peter din himatod pa sa verse 1 sa verse 2 sa 2 Peter 1 Peter chapter 2 verse 2, pure nga spiritual milk. Pure milk nga spiritual ang pulong sa Ginoo. So ang pure spiritual milk kung tun-an sa usa o sa Kristohanon o i-apply sa iyang kaugalingon will produce healthy Christians growth, healthy Christian growth kay kini pulong man sa Ginoo mismo. So ang mga wala o born again dili nila masamtan ang pulong sa Ginoo kung sila ay mobasa. Pure lang basahon ang ilang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Pero pag ang usa ka tawo ma-born again na kaniya ang Espiritu Santo nga gitatak sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ para masabtan niya ang pulong sa Ginoo. Matud pa sa Matthew chapter 4 verse 4 sa atong Ginoong Kristo ngadto sa yawa o ni Satanas nga nag team sa iya, nagtukso kaniya. Matud pa niya din ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlaman kun dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nganong pan man ang giingon din sa atong Ginoong Kristo dahil ang yawa dahil nag-ayuno siya o nagpuasa siya for 40 days and 40 nights. Pagabot sa tumoy sa iyang pagpuasa ay simpre gutomon di siya nga grabe nga kagutom. So ang unang temptation dayon sa ang temptation dayon sa yawa mao ang bato nga himuon niyang paan para makaon maubsan matagbaw ang iyang kagutom. Pero unsay tubag sa atong Ginoong Kristo, ang tao mabuhi dili sa pan lamang o dili sa rice lamang. Paan dito sa Israel, ini sa Pilipinas ay rice, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Man shall not live by bread alone, but by every word that come out on the mouth of God.
So nganong panganduyon man gyud nato sa mga Kristohanon, nganong panganduyon man gyud sa mga Kristohanon kanatong mga Kristohanon ng spiritual milk nga pulong sa Ginoo. Matod pa din ni Apostol Peter sa verse 2, panganduyon gayud kini para mutubo siya hangtod nga madawat niya ang hingpit nga kaluwasan. So, para motubo kita sa atong pagtuo sa Ginoong Hesus, kinahanglan nga basahon tun-an gid nato ang pulong sa Ginoo para may apply nato kini sa atong pagkatao, para dunay transformation ang atong pagkatao, ang atong mga batasan, ang atong sinultian, ang atong binuhatan. Ma-transform kita according gayud sa gusto sa Ginoo nga naa sa iyang written word. Mutubo kita sa atong pagtuo sa Ginoo. Ang pagtubo sa pagtuo sa usa ka Kristohanon ngadto sa iyang Ginoo ay kinahanglan gyud, essential gid kaayo ang pulong sa Ginoo. Kung kitang mga born again ay tinud-anay gayud nga napakaon kanunay sa pulong sa Ginoo, then we will be increasingly transformed sa Kristohanon nga gusto gayud sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo buhi gayud sa atong pagkatao. So, i-empower kita sa atong Ginoong Dios through His Holy Spirit, that what we have learned in studying the Word of God or learning the Word of God, atong i-apply sa atong kaugalingon. Naa empowerment sa atong Ginoong Dios through the Holy Spirit. So, kung walay pulong sa Ginoo, kung ang usa ka Kristohanon dili mo basa, dili niya tun-an ang pulong sa Ginoo, bunsay siya nga Kristohanon ug dili siya mo grow sa iyang espiritual nga pagtuo sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Kay klaro kay dinhi nga gingon ni Apostle Peter nga i-desire gid nato ang pulong sa Ginoo para motubo kita sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Matod pa sa atong Ginoong Kristo sa John chapter 6 verse 63, mao ni ang gingon ngadto sa kanyang audience, ang Espiritu Santo mao ang naghatag sa kinabuhi. So the Holy Spirit give life. Ang Espiritu Santo mao ang naghatag sa kinabuhi. Ang tao dili makahimo niini. Ang akong gisulti kaninyo gikan sa Espiritu Santo ug nagahatag sa kinabuhi. So ang written word of God nga gisulti sa atong Ginoong Kristo nga gipasulat niya sa iyang mga apostles ay gikan sa Espiritu Santo nga nagahatag og kinabuhi. So mao nang i-desire gid sa usa ka Kristohanon ang pagbasa sa pulong sa Ginoo ug ang pag-apply niini sa iyang kaugalingon. Matud ko pa kanina, without application, kung wala ang pag-apply sa atong gibasa sa atong gitun-an nga pulong sa Ginoo, wala gyud transformation sa atong pagkatao. In fact, ang pulong sa Ginoo ay isa sa mga agent nganong na born again ang usa ka taong makasasala para ma-transfer siya, magkaroon siya ng bagong buhay nga gikan sa atong Ginoong Kristo o magsugod dayon nga mahigugmaan niya ang pagbasa ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. So, matod pa sa verse 2 na matod pa din nga karon nga nasinati na ninyo nga ang Ginoo maayo gayon. So, basahon ko ito ang verse 2 paingon sa 3. Sama sa batang masuso nga nangandoy sa gatas sa iyang inahan, panganduyaw sa ninyo ang lonsang gatas nga espirituhanon aron motubo kamuhangtod madawat ninyo ang hingpit nga kaluwasan. Ang tanan nga mga born again Christians nga matinud-anon sa atong Ginoong Kristo, ang tinuod nga Kristohanon o tinunan sa atong Ginoong Kristo, disciple sa atong Ginoong Kristo, ay dunay kaluwasan. Matod pa sa atong Ginoong Kristo sa 1 John chapter 5 verses 11 to 13, mabasa nato diha nga duna na kitay kaluwasan gihatag sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ. Pero kini nga kaluwasan ay dili pahingpit. Matod pa ni Apostol Peter nga madawat nato ang hingpit nga kaluwasan kung
mutubo na kita sa atong pagtuo sa atong Ginoong Kristo, hangtod nga mobalik ang atong Ginoong Kristo nining kalibutan na para puhaon kita og ubanon niya sa lugar nga iyang giandam kanato. Mauna ang hingpit nga kaluwasan kay sa atong kapanahunan karon buhi pa kita, doon na kita kaluwasan pero dili hingpit pa, dili hingpit, dili pa hingpit. Ang hingpit nga kaluwasan wala na mga problema, wala na mga kasakit ayon sa atong Ginoong Kristo gisaad niya sa iyang written word o lonsay kalipay na lang, lonsay maayong kinabuhi, abundansyang kinabuhi kauban ang atong Ginoong Kristo. Aduna na kita'y kaluwasan pero dili hingpit pa, dili pa hingpit. Matod pa sa ato pulong sa Ginoo Apostol Peter, para madawat ninyo ang hingpit nga kaluwasan. Verse 3 na yun, karon nga nasinati na ninyo nga ang Ginoo maayo gayon. Ang makasinati sa Ginoo nga maayo gayon kato lamang ang tao nga dunay espiritu sa Ginoo. Makita niya nga ang Ginoo gyud ay maayo sa iyang kinabuhi. Bisag unsa ang sitwasyon sa iyang kinabuhi, ang iyang mai-conclude nga ang Ginoo maayo sa iyang kinabuhi. So unsa daw ang Ginoo? Matod pa ni Apostol Peter sa 1 Peter chapter 2 verse 3, ang Ginoo maayo gayon. Kini siguro gikot ni Apostol Peter sa Psalms 34 verse 8, matod pa sa Psalmist sa Psalms 34 verse 8, matod pa dinhi, sulay og makita ninyo ang kaayos sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mudango kaniya. Bulahan ang tao nga himuon niyang shield, himuon niyang mangluluwas ang Ginoo. Bulahan daw, happy is the man nga mudangop sa atong Ginoong Dios. Sulay o makita ninyo ang kaayos sa Ginoo. Bulahan ang Ginoo nga mudangop kaniya. Psalms 34 verse 8. So padayon ta sa 1 Peter chapter 2 verse 4 to 5. Matod pa din ni Apostol Peter sa mga Kristohanon sa Asia Minor, siya ang buhing bato. Dili lamang sa Asia Minor kundi dili hangtod karon sa mga Kristohanon nga matinud-anon sa atong Ginoong Kristo. Matod pa din sa verse 4, siya ang buhing bato, kinsa baning siya ang atong Ginoong Kristo. Siya ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao. Nganong gisalikway man sa mga tao dahil wala gi-reject nila ang iyang teaching. O wala sila muubi sa teaching sa atong Ginoong Kristo. Buhing bato daw ang atong Ginoong Kristo pero gisalikway sa kadaghanan nga mga tao. Apan gipili sa Dios og bililhon alang kaniya. Apan gipili sa Dios og bililhon alang kaniya. So Jesus Christ was chosen by God before the foundation of the world nga siya gayud ang mahimong alay sa sangkatauhan para sa atong kaluwasan. Muning matod pa dinhi, apan bisag gisalikway siya sa kadaghanan nga mga tao, labi na gyud sa iyang mga kababayan nga mga Hudyo, pero matod pa dinhi apan gipili sa Dios og bililhon alang kaniya. Og samtang nagaduol kamo kaniya kay Jesus Christ, kamo ingon nga mga buhing bato ginapatindog usab sa Dios isip usa ka espirituhanong balay. Og isip mga pari nga pinili sa Dios, nagahalad kamo kaniya sa espirituhanong mga halad nga makapahimuot kaniya tungod kay gihalad kini pinaagi kang Hesukristo. So buhing bato ang atong Ginoong Hesukristo, pero ang mga Kristohanon nga nagasunod kaniya ay mahimo sang buhing bato sama sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang matod pa sa atong Ginoong Hesukristo sa John chapter 8 verse 12, I am the light of the world, and those who follow me will have light in his life. So isip bato ang atong Ginoong Hesukristo, ang iyang mga disciples, ang iyang mga tinun-an nga mga tinuod nga Kristohanon hangtod sa atong henerasyon karon ay buhing bato usab. So may gabi usab matod pa ni Heidi Dagok,
Maayong gabi, Kuya Edwin. So, maayong gabi usab day. Si Heidi andoon sa hingoog nga padayon nga nagatanaw sa atong live nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Bisan kita anya sa Cagayan, around 130 kilometers away, hingoog away from Cagayan, pero tungod sa tabang sa media ay parang duol ra kaayo gihapon. So, kinsa kining buhing bato, matod ko pa kanina, ang Ginoong Hesus nga maayo gayon. So paano ba gisalikway sa ang Ginoong Hesus sa mga tao nga nag-reject kaniya by not believing Him, especially in His teaching nga nasa written Word of God. Wala siya tuuhi mo nang mas daghan ang mga tao nga wala mo to sa atong Ginoong Kristo. Tuo lamang sila dahil ang tinuon nga pagtuo ay mituo siya sa Ginoong Kristo. Lakip ang iyang teaching, lakip ang iyang written word, dili pwedeng magkahiwalay, dili pwedeng mutuo siya kay Jesus Christ tapos ang iyang written word dili niya tuuhan. Dakong katingalahan na parehas na ang mituo ka nako mutuo usab sa akong gisulti. Pero tao raman ako, siguro dili tanan, pero at least mutuo sa akong gisulti. Pero ang atong Ginoong Kristo, Dios nga nagpakatao, ang mutuo kaniya, mutuo usab sa iyang written word. Ang nahigugma sa atong Ginoong Kristo, higugmaon usab niya ang written word of God, mao kanang hinungdan nga i-desire niya nga parang gatas, lonsay gatas, parang masuso siya nga higugmaon niya, i-desire niya ang pulong sa Ginoo para dili siya mahimong malnourished or mamatay baka ang iyong spiritual na kinabuhi. So, paano ba gisalikway ang Ginoong Hesus? By not believing Him and His teaching. So, paano kita ang mga Kristohanon gihulagway? Matod pa ni Apostol Peter, paano kita ang mga Kristohanon gihulagway sa atong Ginoong Diyos? Kita ay sama sa buhing bato nga mao ang sa buhing bato. Gihulagway kita sa buhing bato nga mao ang Ginoong Hesus, spiritual temple. Sumatod pa din balik ko lang pagbasa sa verse 5 ng 1 Peter chapter 2 verse 5. Kamo ingon, ang gingnan din ni Apostol Peter ang mga Kristohanon sa Asia Minor, kamo ingon nga mga buhing bato ginapatindog usab sa Dios isip usa ka espirituhanong balay. So ang simbahan ay ang mga Kristohanon ay gihulagway sa atong Ginoong Kristo nga building, spiritual building or temple. So muna nga isa sa gihulagway sa atong Ginoong Dios sa mga Kristohanon ay mga spiritual temple or house og mga pari sa Ginoo. Ang mga Kristohanon ay templo sa atong Ginoong Dios, templo sa Espiritu Santo, building, templo sa Espiritu Santo nga sa atong Ginoong Dios diin ang Espiritu Santo nagapuyo diha kaniya through His faith, pinaagi sa pagtuo. Muna nga paano kitang mga Kristohanon gihulagway sa atong Ginoong Dios sama sa buhing bato nga mao ang atong Ginoong Hesus, gihulagway kita as spiritual temple or house og mga pari sa atong Ginoo. Exodus chapter 19 verses 5 to 6 ay makita dato dinhi nga ang karaan, ang daang mga Israelita, the old Israelites in the Old Testament ay gihulagway kung paano gihulagway sa atong Ginoong Dios. Mao kini ang gingon sa verse 5 ng Exodus chapter 19. Kung magmasinugdanon kamo kanako, matod pa niya sa mga Israelita. Pero Moses, kung ako nagkamalian si Moses ang nagdala ni ini nga pulong pero gikan sa atong Ginoong Dios, gisugo sa atong Ginoong Dios. Matod pa din kung magmasinugdanon kamo kanako o magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan o kamo ang pinili kong katawhan. So, ang Old Israelites in the Old Testament, sila ang chosen people by God. Pag-abot sa New Testament,
Dili lamang sila ang pinili sa Dios, apil na ang dili mga Israelita. Pero una silang napili sa atong Ginoong Dios bilang Kristohanon dahil nagsugod ang Christianity diha sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo. Muna nga nagsugod dito sa 120 ka mga disciples sa atong Ginoong Kristo, kauban na ang iyang 12 apostles o 11 apostles dahil nianang higayunan namatay na si Judas, naghikog si Judas, nagsugod diha og sa chapter 2 ay dunay nadugang sa ilang nga 3,000. So sa Old Testament ang pinili, chosen people by God ay ang mga Israelita lamang. Ngunit pag-abot sa New Testament, dili lamang ang mga Israelita kung dili ang tanang races sa tao. Hapon ka man, Pilipino ka man, basta mutuo ka sa atong Ginoong Kristo, isa ka sa mga pinili sa atong Ginoong Diyos. Isa ka sa spiritual temple sa atong Ginoong Diyos. Diin siya nagapuyo niini. Kung magmasinugdanon kamo kanako o magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan matod pa sa atong Ginoong Diyos sa bansang Israel. Ako ang tagiya sa tibuok kalibutan o kamo ang pinili kong katawhan. Verse 6 ng Exodus chapter 19. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-aalagad kanako ingon nga mga pari. Usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. Matod pa sa atong Ginoong Dios ngadto kay Moses og irelate usab ni Moses ngadto sa mga Israelita ang gisugo sa atong Ginoong Dios nga ipasulti sa mga Israelita. Mao nang gigahin sila, mga pari sila. Unsa may trabaho sa pari? So ang trabaho sa pari ay nag-mediate sa mga katawhan sa Ginoo o sa mga katawhan in general, nagatudlo sa pulong sa Ginoo para masayran sa katawhan kung unsa o kinsa ang atong Ginoong Dios. So unsa ang ginabuhat sa Kristohanon? Nagahalad sa mga espirituhanong mga halad. Matod pa dinhi sa bisan gani dinhi sa Exodus chapter 19 verse 6, dahil katawhan sila o mga pari sila sa Dios. Usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako matod pa sa Dios. So dili pwedeng sakang, dili pwedeng pag Domingo buutan nga Kristohanon sulod sa simbahan, paggawas wala na. Naana ang mga bisyo tanan, naana ang mangilan nga mga batasan nga kung saan mao ang batasan sa wala pa siya ma-born again, wala pa sa mabanhaw o mag-resurrect, banhawa ang iyang espiritu nga namatay sa atong Ginoong Kristo. So nagahalad sa espirituhanong mga halad ang mga Kristohanon. Matod pa dinhi sa verse 5 ng 1 Peter chapter 2 verse 5, og isip nga mga pari nga pinili sa Dios, nagahalag kamo kaniya sa espirituhanong mga halad nga makapahimuot kaniya, makapahimuot sa Dios. Tungod kay gihalag kini pinaagi kang Hesukristo. So dili gid mabulag ang atong Ginoong Kristo sa mga Kristohanon. Munang gingon sa atong Ginoong Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one can go to the Father except through me. Bisag sa paghalad, bisag sa mga espirituhanong pamuhat sa mga butang ay naagod pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Gani matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, kinsa man ang nagasimba kaniya, nagasimba usab sa Amahan. Ang wala mo simba kaniya, wala usab mo simba sa Dios Amahan. So sa Romans chapter 12 verse 1, atong makita dinhi matod pa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Roma, I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice. Ipresenta daw ang lawas sa mga Kristohanon ngadto sa Ginoo, ipresent, ihalad as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. So mauni ang
Mao ni ang spiritual worship. Mao ni ang tinuod nga pagsimba nga ang atong tibok lawas ay halad natong abuhi sa atong Ginoong Dios. Balaan o ang ayang dawatan sa atong Ginoong Dios dahil ang atong pagkatao ay nagasunod sa kabubuton sa atong Ginoong Dios, dili sa kabubuton sa yawa o sa kontra sa Ginoo. So paano kahimutan sa Ginoong Dios ang mga espirituhanong halad ngadto kaniya kung kini ay pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo? Muna nga ang atong gi tun-an dinhi karon nga mga verses ay chapter 4 ngadto sa 5 ng 1 Peter chapter 2 verses 4 to 5. So paano gakahimutan sa Ginoong Dios ang mga espirituhanong halad ngadto kaniya kung kini ay pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo? Mantod pa sa Hebrews chapter 13 verse 15, busa maghalad kita kanunay. So even the human author of the book of Hebrews, giapil niya ang iyang kagalingon nga maghalad kita kanunay sa mga pagdaig ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Kini mao ang mga halad nga mga pulong nga magikan sa atong baba ug magpaila kung kinsa siya. So dinhi sa book of Hebrews ay ang paghalad sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ ay paghalad pinaagi sa atong mga pulong nga magikan sa atong mga baba, magpasalamat sa Ginoo, tudlo sa Ginoo nga maila siya sa katawhan, maila siya sa uban, labi na kadtong mga tao nga wala pay hanaw sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo nga hanaw nga kuangyo kanang insakto nga pagkaila ang trabaho sa usa ka Kristohanon, ialay niya iyang kaugalingon or daygon niya ang atong Ginoong Dios pinaagi sa pagtudlo sa mga tao mahitungod sa atong Ginoong Dios nga maayo gayud siya ug magpasalamat kanunay sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ. Mao na ang giingon sa Hebrews chapter 13 verse 15. Busa maghalad kita kanunay sa mga pagdaig ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Kini mao ang mga halad nga ang mga pulong nga magagikan sa atong baba ug magpaila kung kinsa siya, kinsa ang Ginoo. So maihalad mo lamang, mapaila mo lamang ang Ginoong Kristo ngadto sa uban pinaagi sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. So mao na ang hulagway sa 1 Peter chapter 2 verses 4 to 5. Sumuadto na ta sa verse 6. Matod pa sa 1 Peter chapter 2 verse 6, kay nagaingon ang Dios sa kasulatan, may gipili ako nga maghari sa Zion, sama siya sa bililhon nga bato nga akong gihimong patukuranan, ang nagatuo kaniya dili gayod maulawan. So ang atong Ginoong Kristo daw ay bililhon nga pundasyon sa mga Kristohanon sa iyang simbahan. Figure of speech. Sama siya sa bililhon nga bato nga akong gihimong patukuranan, foundation. O ang resulta, ang nagatuo kaniya dili gayod maulawan. So unsa ba kining kasulatan? Kay matod pa din ni Apostol Peter, kay nagaingon ang kasulatan. Nagaingon ang Dios sa kasulatan. So unsa ba kining kasulatan? Ang kasulatan mao ang pulong sa Ginoo sa Old Testament sa panahon ni Hesus o sa mga apostles. From Old Testament down to Jesus Christ and the apostles, pero sa atong kapanahonan karon, both the Old Testament and the New Testament mao na ang kasulatan. Sa kapanahonan sa mga apostolis, especially nila ni Apostol John, sa wala pa niabot si Apostol Paul, gikan sa Old Testament hangtod kay Jesus Christ ug sa iyang mga apostles, ang ilang gamit nga scripture
nga written word of God ay ang Old Testament lamang. Pag-abot sa New Testament sa mga apostles na labi na gyud kay Apostle Paul, si Apostle Paul ang unang misulat sa isa sa mga author sa mga libro sa Bible nga kung saan ginabasa ang iyang sinulat mao ang unang ginabasa sa New Testament dito sa kasimbahanan, sa ilang kasimbahanan. Muna nga ang kasulatan, ang tibuok ng kasulatan ay ang Old Testament down to the New Testament. From sa panahon from the Old Testament down to Jesus Christ ug sa mga apostles. Pero sa atong kapanahonan karon, Old Testament and the New Testament. So nganong dili man maulawan ang mutuo sa Ginoong Hesus? So this is speaking sa Judgment Day nga sila i-honor sa Ginoo ug silutan ang mga tao nga mituo sa Ginoo. Kadtong mga tao nga wala mutuo sa atong Ginoong Kristo, gireject ang atong Ginoong Kristo, maulawan gid sila. Pero ang mga tao nga nagasunod sa atong Ginoong Kristo, dili gid sila maulawan o gi-honor sila sa atong Ginoong Dios o sa atong Ginoong Kristo. Matod pa sa Daniel chapter 12 verse 2, Daniel chapter 12 verse 2, ug daghan sa mga nangamatay nga atoa na sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. This is speaking sa pagbalik na sa atong Ginoong Kristo hangtod sa paghari niya sa 1,000 katuig ni kalibutan na o sa judgment sa mga tao nga nag-reject sa atong Ginoong Kristo. Sa Daniel chapter 12 verse 2, og daghan sa mga nangamatay nga atoa na sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Unang-una, kinsa ang mabanhaw nga atoa na sa lubnganan nga nangamatay na? Ang unang mabanhaw kadtong ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Duha ka klase ang resurrection day kagi istorya din ini sa Daniel chapter 12 verse 2 na kung saan dito sa New Testament sa Revelation especially chapter 20 ay makita nato sa dito nga dunay duha ka klase nga resurrection sa resurrection of the Christians and resurrections of the non-Christians. O dinhi sa Daniel chapter 12 verse 2 gihulagway gihapon. Matod pa dinhi balikon ko og daghan sa mga nangamatay nga atoa sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. So mao ni ang resurrection day kano sa ni mahitabo sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo kung saan banhaw niya ang tanan nga mituo kaniya after 1,000 rin nga na after sa pagkabanhaw 1,000 years nga milabay banhaw na sab niya and after that banhaw na sab niya ang mga tao nga wala mutukan niya para sila ay pagasilutan dito sa lake of fire. So patsada kayo ang pulong sa Ginoo, maayo kayo ang Ginoo dahil gipakita gid niya wala siya magtago, wala niya itago ang iyang kalooban, ang iyang kagustuhan, kung dili gipakita gayon niya dinhi sa iyang written word nga dapat mahibaw-an sa usa ka tawo labi na gyud sa mga Kristohanon para dili sila makurat. Kay mao na ang gisugo sa atong Ginoong Dios na ang iyang pulong pagatun-an gayud para masunod kini. Matod pa niya sa Old Testament dito kay Joshua, this book of the law shall not depart from your mouth, you shall meditate on it day and night. Imo kining pagatun-an adlaw o gabi, so that you may be careful to do everything written in it. Para careful ka nga maikinabuhi to do everything, dili partial kung dili everything nga naisulat sa iyang written word. And you will be prosperous and successful. Prosperity and success nga according sa mga mata sa atong Ginoong Dios, dili according sa mga mata sa kalibutan nga walay Ginoo. So dinhi na kita kutob, nagtapos kita sa verse 6, 1 Peter chapter 2 verse 6 ug sa sunod nga mga
panahon o mga adlaw, magasugod na usab kita sa verse 7 sa 1 Peter chapter 2 verse 7. Og daghang salamat sa tanang nga nagatan-aw og magatan-aw pa niini nga pagtulon-an, pagtuon nato sa pulong sa Ginoo, dahil matod pa sa atong Ginoong Dios nga blessed ang mga tao, happy ang mga tao nga nagatuon sa iyang pulong, sa iyang written word. Salamat sa tanan nga kuan nga nagatan-aw pa niini, nagatan-aw nini og magatan-aw pa niini kadtong uban, dahil kini ay andito naman sa Facebook. After 1 month mairis na kini munang doon na ako personal channel dito sa YouTube, kung saan dito naka-imbak ang akong gipang preach dinhi sa Facebook o sa YouTube para dili mawala. Og daghang kaayong salamat sa tanan, og ang Ginoo manalangin kaninyo. The Lord keep you. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos, magaingong Amen. Amen and Amen. So, may gabi sa tanan. O dinhi na ko kita kutob. Bye-bye.